Sister Inging, ang sugo ba sa Dios tanan tumanon? Di ba yes, tanong? Ang sugo ba sa Dios tanan tumanon? Naigsuon, kinahanglan specific na to. Kaya na may sugo sa Diyos Biblia, naningon nga, patya kining mga tawhana. Kamatay labog ka na. Di ba? Kung sa may dapat gid nato, kaya naay naglitag sa mga na makigsunan sa Digos, sa ato pa kay tanan inyo manggituman ang kasuguan sa Dios, sunod nga pangutana, si Kristo ato bang gituuhan nga Dios? Kung sa mandong, nituo ba ka ni Kristo nga Dios o wala? Ha? Nituo o wala? Nituo. Karon si Kristo miingon, lakaw ibaligya ang imong kabtangan unya ipanghatag sa mga kabos. Si Kristo Dios mao may nagsugo ini nga balakon ka ibaligya ihatag sa mga kabos. Gituman ba ninyo? Nga wa uwi tindahan. Wa man pud tayo ibaligya. Unya ikaduha, kadto pong sugo ang mga igsoon mo nang yung nako matumanon ba ang tanang sugo sa Dios, dili pud tanan nga sugo sa Dios tumanon nato kay nay sugo nga i-specify lang sa ilaha. Una akong lolo so na di ko malimtan buhi pa to nung siya mangutanan siya. Dong, naa man kay pagka-bright akong tan-aw nimo. Ang Biblia sumala sa paguna-una sa kadaghanan pulong sa Dios. Ang Biblia ba tanan pulong ba sa Dios? Tanan ba dong ang Biblia pulong sa Dios? Bantayanan po no. Mo nang positive o negative. Ano man? Kay pag imo sa Mateo 4:3, ni amay bato, imo aning tinapay. Kinsa may gisultihan? Si Jesus kinsa may nagsulti? Wala nga, bantayanan mga igsuon. Kaya ngawa, nangita og daghan nga mga ideya. Walang usas man sulti ng Diwa, nagingon nga dunay linibo nga mga ideya ni Satanas aron ta mawala ta sa atong pag-alagad. Una nga, manak niyo ang Biblia positive ug negative. Mangutana ko ninyo, kamo ba mga Seventh-day Adventist, mga katawhan ba sa Dios? Istinita. Ha? Okay. Kamo ba? Panikog kun mo ba? Katawhan ba mo sa Dios o katawhan mo sa Yawa? Katawhan sa Dios. Sa ato pa kay katawhan man mo sa Dios, kauban ninyo ning nasa Jeremias 4:22. Morning positive o negative ha? Kauban ba ninyo? Di usa nato ikabasa, ako sa mong pangutan-on kung yes paghihapon mo. Kay kamo mga katawhan man sa Dios, kining niya sa Jeremias 4:22, kauban ba ninyo? Ha? Dili. Nakabantay ni. Ato ganung basahon, palihog kuno do, kuno. 4:22 sa Jeremias. Kaya ang akong katawan, mga buwang-buwang. Nakabantay kini isa. Wala, malagay. Kay ang akong mga katawhan, unsa daw? Mga buwang-buwang. O di ba kauban magkaganiha? Mga buwang-buwang. Unsa daw? Muna nga nagan imong utana nato, ato yung bantayan. Kamo ba mga Seventh-day Adventist? Mga katawhan ba mo sa Dios? Dili. Katawhan mo ni Satanas? Dili. Puro sila negative. Kaya kita mga igsoong mga hintil, igo na ta gisumpot sa mga katawhan sa Dios. Dili ka katawhan sa Dios. Wala akong bantayan ha? Basin o maipita. Kita mga igsoon, dili ka mga katawhan sa Dios. Mga anak sa Dios.
Juan 1:12, palihog ko gagawag basa. Juan 1, versikulo 12. Nganong nahimo man tang mga anak sa Dios? Atong tan-awon, Juan 1, versikulo 12. Ug tapos niini siyang nilugso ngadto sa Kapernaum uban ang iyang inahan ug ang iyang mga igsoon ug Murag dili mako. Juan 1:12. Sige daw, ano ba? Apan katong midawat og misalig kaniya, awan sa daw? Dili ta katauhan sa Dios. Unsa ta? Mga anak sa Dios. Asa may labaw na din? Kanang inuuno ba? Asa may dakog balyo? Kanang katauhan sa Dios or anak sa Dios? Anak. Dili di ta mga katauhan sa Dios kay mga katauhan sa Dios mga buang-buang. Kung nagbantayan nato ba sig malipat ka. Kaya sa una si David Jimmy, kamo mga katauhan pamos Dios pag imo nimo yes kauban ninyo ni 4:22 premier mga buang-buang mo. Ana? Kamo na nga do na gyud mangutana katauhan pa mo sa Dios mo si David dili. Kanya mo sunod man kay di man yung katauhan dai masipiti sa Dios, katauhan mo siya wa. Samot nang dili. Unsa man dayta? Mga anak sa Dios. Kinsa man kadtong midawat og mituo. Unsa man atong gidawat? Kay namo pinaghan ni gamit anak kanang Juan 1:12. Gigamit po din nila. Kadtong midawat og misalig sa tubang mituo, naghatag siya kagahom nga mahimong anak sa Dios. Pangutana, nidawat bata? Nidawat. Unsa may atong gidawat sa Stiringeng? Ang kamatuoran. Unsa ba? Ha? Okay. Basta atong gidawat, naay gihatag nga gidawat. Sa Biblia, gininsun yun nga, labot pa, gihatag ko kanila. So, kanang gihatag, kung sabay mo ginaw, katong gihatag. Nga katong mga gihatag, ay, dawata, kaya mo gihatag. Di ba? Yung dawaton, man yung man gihatag. Unsay dawaton? Unang-una, ang atong dawaton, ang atong gidawat, kadto yung gihatag mga igsuon. Unsa man kadtong adlaw nga, ipapahulay. Unsay tuyo nganong atong gidawat sa bersikulo 20 sa Ezekiel niingon balaanan ninyo. Nganong ipabalaan, nganong ingon magbalaanan ninyo? Kaya nganong ipapahulay balaan na siya igsuon kay gipananangina sa Ginoo nang batayan na to ha. Kinaan ko yung mga logic nga ilabay ba sa tuwa. Kanang sa Ezekiel 20:20 nag-ingon balaanan ninyo ang akong adlaw ipapahulay. Nganong balaanon man ninyo? Kay niya ito man sa ringing, huwag man ka magbalaan ani. Huwag ka nagbalaan ani. Pero di sabto na adlaw ipapahulay, dili balaan. Kaya man, gibalaan na ni sa Diyos dito padaan sa tangaman sa Eden. Genesis 2:2-3. Di pahulayan, o niya, di panlanginan, gibalaan. Muna ko sa'yo, muna yung mga pamutana, magbantay ka ba? Ano man nga, ipabalaan na, balaan na maghani. Kay, ang adlang ipapahulay, balaan na ni, kay gibalaan na ni sa Diyos. Pero kita, kay walang manta ini kaniadto, wala akong gingon, balik-balik sa Facebook na singon nga, abay race, katong akong race, kanya na yung adto na pagkag simbahan sa mga Hudiyo, kunya nagpagka-Hudiyo, kay kanang Sabado, iya manas Hudiyo, tanawa ragot. Gibalaan na sa Dios. Pag abot dito sa Ezekiel 20, versikulo 20, gihatag na sa tuwa. Muna kay gibalaan naman sa Dios, kita wa man ta magbalaan ini suna, balaanan ninyo ang akong adlaw ipapahulay. Mao ninyo balaanan ninyo. Nya bantayan na to ha. Niya pay argumento sa mga tao ng uban. Aron lang gyud mawala ning adlaw ipapahulay. Mogamit sila sa Ibrahanon 4. Kung sa may naa sa Ibrahanon 4. Kanang pulong diha nga karon.
laing adlaw. Ang ilang una nga kay laing adlaw, dili na siya mao ikapito or ang Sabado. Kay gisulti mo sister nga laing adlaw. Ato ra mo testingal basa Hebrehanon 4 onya atong sugdon siguro sa sugda sa 4:4. Kay diha sa kasulatan, ginisgutan ang ikapitong adlaw. Ikapitong adlaw. Di ba niya nga, ang gisgutan sa kasulatan, ikapitong adlaw. Gipahulay ang Diyos gikan sa tanan niyang buhat sa ikapitong adlaw. Girilit no, gikan sa balong bago. Ano yun? Ginisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon. Dili kayo sila makasulod sa yuta, gihatag ko kanila ang kapahulayan. Katong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod o makaangkon sa kapahulayan ng Diyos. Kaya wala man sila mutuo. Sa ato pa, dunay mga tao nga wala makasulod. Sa ato pa, kaya dunay mga tao wala makasulod. Unang, giutro diha pagtudo, ipadayon paliho. Usa ka sila di ay na makasulod o makaangkon sa kapahulayan ng Diyos. O tagal at adlaw na ingandag karong adlaw. Kasulti siya niini tapos ang daghang pag-iigan sinaagi ni David. Kaya sa kasulatan nga gisgutan na. Kung makadungog ka mo sa tingog sa Diyos sa adlaw, ayaw pagalia ang iyong pirati. Kaya kung nakahatak pa kanila pahulay, Diyos hindi nangta ang Diyos paghisgot sa ulay o lain pa nga adlaw. Tanawa ka ng laing adlaw. Sa ato pa, sa laing adlaw, kaya dunay mga tao mamutuman, katong adlaw sa iyang pagsulti, lain atong adlaw, pero ang iskutan, mao gihapon ang ikapito nga adlaw. Dito siya hindi na nagtudlo siya. Ang gitudlo, adlaw. Nagtudlo siya laing adlaw, ang karon. Ang isulti ko karon, kaya ang Diyos mong maigsoon na ani. Ang Diyos taas kay niyang mga adlaw. Mabitaw na nakoy gihanay mga igsoon nga, ang karon nga gahapon, o ang karon nga karon, o ang karon nga ugma. Kaya pag yun sa Biblia, o karon, di ba nag-isko sa tanama sa Eden, o karon ang bitin malalangon. Kanong saan man nga karon? Kung kita'y maguna-una. Di ba gahapon to? Nilabay naman to. Pero ang karon sa Dios, ang atong gahapon, karon sa Dios. Ang atong karon gihapon sa Dios. Ang atong ugma, karon gihapon. Tanawa, pag-abot sa ikaduhang Korinto 6, versikulo 2, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Di ba giskuta naman sa panahon Noe, pagwali ni Noe, kinahanglan karon mo, sunod mo sa arka. Tanong sa man tong karon na. Kung sa tuwa pa, gahapon na to. Tayo masuwa kay karon giskuta. Kunya, ang atong giskutan karon, mulabay na ang gabi, maugma na. Kung sa may tawag na to anak, kung nag-iskutan karon, niabot na karon ugma na. Kung sa man ang karon gahapon yun. Diba? Pero ang karon nag-iskutan sa Diyos, kanus aman mahumaning iyang karon. Kaya kung gihumanan niya sa panahon Noe, wala na tayo labot sa kaluwasan. Kung dito rataman to nga karon. Mabitaw na si Pedro nag-ingon nga, kay ang atong usa ka libo ka tuig, usara ka adlaw sa Ginoo. Taas ang iyang panahon. Wala, naguna-una sila sa Hebrehanon 4 nga giilisan sa Dios. Pero di ay pag-abot sa unahan, ang gitudlo mao na gihapon kadtong adlaw nga ikapito, kadtong adlaw kay patrolay na iya nang gisulti pero wa man dito man sa bangtaw, iya nang gibalik mga igsoon og tudlo atong mga tawhana. Kay kung nakatudlo pa si Josue, di na lang unta maghisgot pa ang Dios og laing adlaw. Unsa man laing adlaw? Kadtong laing adlaw manihuma na wa pa sila mutuman, didto na nila niya gisulti. Pero ang iyang gisulti mao lang gihapon adlaw nga ikapito nga kaigsuonan. So mao na nga kaning karon sa Dios taas ni siya hangtod pero sa aman mahuman. Ang karon sa Dios mga igsoon 44:22 sa Jeremias. Palihog ko yung ukab 44:22 sa Jeremias. Asa man taman kining karon sa Ginoo. Niya gisaad nga kaugmao na to